Guys, so ngayon meron akong ipapakita sa inyo na mga ito. Isda ito guys. Ang tawag sa amin dito is ito. Hindi ko alam kung ano ang tawag nyo dito na sa isda na to guys. So puntahan natin guys. Maraming ito at marami ding mga dayang, yung mga ang tawag dun sa Tagalog, tamban guys, tamban sa Cebu or sa Tagalog siguro. So puntahan natin guys. Okay guys, so mauna siya guys ang mga tamban. Samo is dayang. Ang ito guys, torang ato guys ta gibuwad. What sa guys guys. Kami ini guys. Buwad. Oo. Daghan eh. Magbuwad ta kay lami ni pritohon guys. Nda ko ana og suka, daghang sili. Lami ni kayo, sakto kay init kayong panahon, no. Wow, grabing inita. Grabe kasada uy. Oh. Daghan siya guys, pero gipanginay-hinay na namo og prito. Ayan guys, ang daghang mga ito. Adire daghang ito. Na mga ito guys, yan. Daghang ito guys, pinuwad. Gibuwad ni kay kuha man ni katong wanahalin ba, sobra ang daghan na. 45 kilos, pero ang nahalin is mga 4 kilos ra. Sayang kayo. Ito na guys, yung parang fish cut guys. Catfish day. Fish cut, you know. Guys, mga ito na jang naong guys. Nagnaong guys, yung mga maraming tunok guys, yung la guys. Yan daming ito guys. Tingnan nyo guys. Dapa guys, dapa guys. Guys, tigang ito guys. Ang lamiar ba ni guys? Mahal mo kuning isda guys. Ang uban gipang baligja na guys, kay na buwad naman, nauga naman. So maura to guys. Thanks for watching. Kuya Jeff TV.